Hello guys! Masukan laro ko yung tanan! Karong adlaw, birthday ko na guys. Dahil nang kadang, anong Gabriel? Kin and, isa to, yung channel ko. Kalimot ko ko. Kin and Kim. Uy, hala Kin naman and Kim. Birthday ko ya, Joy. Yeah, Dahil nang ka. Wadia. Terus ijang panginabuhi. Ala, enjoy ni Queen. Tilaw eh, ako mato ba? Nay, kumado ba ko maminay? Kung kaya ito takakalang daning ginog nay. Sigurong tagutan daning utan ug gabong. Ka, kano na Di, nakuha ka na. Magbanay kaya mga magbanay kaya mga nakuha. Dili mak gadaot nay, way pamahaw nay. 439, 430 ni tayo. Maring. 439. Puti ko na Queen. Imo sa imo. 430 man ito. Queen, ingawas mo kami puti. Kagabi imo na. Kagubot na guys kay. Naka. Nilaging nay maajuhon. Tilaw na umazo ba? Nay, tilaway ko lumado. Bigon man ka. Nay di ni makadaot way pamahaw. Bani, ako na mahaw. Balik ka daw. Tatay, tagay patot. Nabi pa ka karane ay. Karami. Pak, Klaro ikaw ikaw gagawin gagawin nay. na tramo ko na ihatag eh. Basta ka na. Para di ay. Kana aranay kana dana kanay kay dari ko. Di, yung dari kay taga sa buso. Halalami lagi Mga sa tagas, ang mga kuan man ba na mga Ako una. Gilog na. Tilaw na umazo ba? Mazo ba glasa? Ito lalag lami ba kay dag kaglisod. Lagi deke na siya. Nabis man di ato. Tapos di ay. Ang injo ng punuan doon. Tagas lujo. Napuwak na, mazo kanina kay nabatian na mo dito pa sa tengah kasada ning tunong. Macam dapat pumita. Na timingan man dito mismo to ko na. Tamis. Kuan. Tamisa. Tama ba? Gusto Bigas tatay na kam. Timing day pangarin ako kay birthday kuya. Good, day pansit day guys. Pancit birthday ko yan. Das na yaging Domingo, birthday nga ti Marilo. Ay, pareha din sila mga March. Mars lagi Ah, sila. mantugay na ka na. Nakamats. Nagkabat sila guys, kaya puro ko na yung mga March. Amas kuya, to sa garden? Daw pa lang ito pa doon. Asa? Tayo ajoy grabe. Makina? Di, magmamo, nagdamag palas ajoy na to. Pikas, marilong, ano man to? Ha? Kuya way paway ba yung birthday? Gabi gani escort to paggabi ining naog naman. Si Patay. Kay? Ilaw roy. Kaya, oh no. Nakalang Nangka. kamis din. Kamis. Oh, hindi ka tilaw la. Hindi man yung tilaw. Magpuan ka on ay. Nagchat ay tos na ni kay kuan ko na ugma na. Ha, kadi ni Queen. Saan ka eh? Bugtong kuan. Ang alcohol sa bugtong. Kung kana na yung italong buwan na, kami mo nang gihatan ano. Kanang liso kuan na yung liso ba? Tamis. Kamis no? Lami na siyang bakit. Nami ka Amo bitong sa nang nagkapakot na. Kaya si Pabang. Pabang yung tim ko. Sa handakaan ka mo Para ka. na to. Nanis kin kin. Kim. Ban to dito nagkuas kanding kay tali anak kaglang kanding. Lala ka di bakit. Galo, just galo mo rin. Kitang Iya. kaya. Ano to si paliit si Jandujanan? Napuwang ka. Ha? Di lagi laagan, di laagan. Mo si Jay digamos ba? Wala ka dagkang jaglusog. Si Jay mako. Nga ka lusog. Dekat programmer sa dekat malusog. Lah, gatubig. Tubig raw din na. Naido ka puno na ng itanong kag kuan na mimong gihatan aram. Kada pag kuan na Ngani buwan dagkuan. Kani nanay, paliwat nay. Hindi na nang kuan. Dahil naman po na dapat naman yung danang kabukong itanong. Oh, jadi ko. This nay. This. Ito, kalusok ng sastong day. Tapos ano yung dyan mo kanto. Sabi kay mahagbang ka be. Boleh latih atir boleh. Muli ko nung karoon. Laimi. Na? Tubigan lagi. Bigan lagi ka ajo. Ay lamig yung tanong. Kana mo itanong karon kaliwat ka. Buknan. Wala tutuag tubig. Ako tinga kasada ngay. Kanang atol da place kalsada ilumbay. Di na may doon ka puno na danang wala to na po siya gusto. Tagak na katang sinsiyo. Tubigan. Tubigan din. Na? Tubigan din Next ka tubig. Nang dyan yung palabutan ng kaali ay. Kanang lisong de. Basig badin na. Basig. Buwa man sila badya-badya naman. Nangka, basig pag nailaki. Di ba? Murag kapayas. Praga pa dyan, ba nailaki, basig irap pa mo. Lugaston rin. Di So, nagdadin na rin sa my loves. Ikaw ang bakit. Di mana mo nga ni ka pa lalaki.
Manguha ka na, no? Saday. Kaya rin hubod sa sampal. Ay! Ala, lagi cake. Mang, ganit no? Oh, gua pakita na no. Can I open this? Oh. Happy birthday, kuya. Lain mo lagi itong kuluras pansit. Kini manok, kini baboy. Ah, okay. Pila edad ni kuya? 28? Kita rada aya. 28. Binti-otso na ko, wapay anak. Nangiliksik. Lo, lagi di mana eh? Day, aw be, 28 na ko be, wapay anak. Aw na, day. Naam, day ka, kalimot ko. Makapagsili. Kasi di mo ba ang sinuba. Oh. Ah, Hamas, aruroy nay. pwede na ka na ka. Gusto ko nang tumikim dito ah. Yase! Oh. Hugas ka mat. Kanta, oy. Happy birthday, Kuya Ajoy. Happy birthday ah. Salamat. Salamat sa naghanda na si Inday ini o si Hangson Monica. Tatay, salamat. Bisa gaway handa dia nakatipon ming tanan sa among lamisa. Bisag nga ni Ray handang gamay sa akong birthday. Salamat din sa Panginoon na binigyan pa ko ng buhay, maabot ko ng protet. Sana abot din ako sunod ng mga panahon. Baka maparehas kong tatay, abot na si 20. Sinintip. Si 20, tas tatay? Karon duray. Tas tatay pala. Lapas pa ka. 100 pa yun. Hindi pwede. Ang hilak mo kuno kanay. Pasalamat ni niabot pas ajoy karon. Sige na, salamat. Gano'n ta? Wapa masilas ka, pre. Wapa suruwi diha. Kantay mong anak nay. Salamat ka do. Malukay mo ay nag... Maejang my love malo sana all. Yang kawan. Ay, sana all. Di na kunos kuya magkanta-kanta kay mabatag samot. Maniot to ta guys. Di ara ka mong gipabot para ka hukas mo lagi nadang. Bless oy bless. Kasana man ni kasana tawo. Bakit na kuna? Na sila ni sakay ni mo dang? Sila tere. Oh, de. Ay da. Delton! Saan yung mama? Ay, wala ka. Sa mabuting mga kamay. Doon pala sa daddy mo. Delton, bless and see. Bless and see, bless and see. Oh, ni bless ni Insi lagi.